Taliwa sa pagdaginot sa Kapitolyo o sa pagpalabi og paghatag og hinabang sa mga biktima sa bagyo, manghatag gihapon kini og bonus sa mga empleyado. Apan wala pa masayod ang Kapitolyo kung pila ang ilang mahatag nga bonus. Sumala ni Assistant Provincial Budget Officer Danilo Rodas, sabutan pa nila ni Governor ang paghatag sa bonus. Hinuon si Governor Junjun Davite mipasalig nga manghatag og Christmas bonus ang Kapitolyo. Actually, gahapon pa may nag-receive this deadline. Gahapon pa na mag-provide ng gobernador. Maybe mapatawag ang gobernador o meeting sa Finance Committee kung sila itong matag. Doon nagyatan na, doon na may, I think doon na may Christmas bonus tingali. No? Doon na yun na. Gipahibaw ni RTC Branch 13 Judge Menrado Paredes nga wa pa napirmahi sa Korte Suprema o Quimonda Building ang kontrata bahin sa pagbalhin sa korte sa maong building. Matud ni Paredes nga naningkamot ang matag huwes sa pagpangita og lugar sama sa mga nag-tent lang gawa sa Palace of Justice. Nangayusab og tent si Paredes kay Governor Davide aron dunay magamit sa BBRC diin didto himon ang mga transaksyon niini. Dugang ni Paredes nga nakalangan sa pagdungog sa mga kaso ug makahulga sa seguridad ang ilang kahimtang karon. Ang mga RTC judges ko gihangyo gayo. Sige lang yung pinangita ay may hasan bang suuka mag-trial. Ang lungsod sa Palo ug Tanawan Leyte mao ang giplanuhan ni Mayor Michael Rama nga i-adapt aron katabangan human sa kadaot nga nahimo sa bagyong Yolanda. Matud sa mayor nga iya kining iduso ngadto sa konseho aron mahukman kung asa sa duhang angayan nga tabangan o kung unsang ilang mahimo. Si Konsehal Noel Wenceslao nagkanayon nga ipaagi sa assessment ang pagpili sa mga lungsod nga i-adapt. I'm in favor of that, no? But however, since sa kadaghan nga mga syudad o munisipyo nga apektado sa kalamidad, kinahanglan nato i-assess usa, no? There should be a proper assessment o kinsa ang ngayon nato adapon unya based on the assessment diha nato nga atong kanon og pilay angay nato matabang, not necessarily financial but in some other aspects of our servicing na kinahanglan nato tabangan. Ibalo man sila na. I think they have seen what happened to Palo and there are already takers for Tanawan and I do not know kung naabay takers sa Ormoc. But mas grabe magud ang Palo, imuntan ahon dyan, grabe kayong Palo, grabe dyan gabi. Kumpirmado nga adunay baho sa lugar nga tukuran sa Tent City alang sa mga bakwit. Apan matud sa tigdumala sa SRP, tolerable ra kini. Gipaabot nga mubarog na karong ang Lunes ang mga tent nga himong evacuation center sa mga biktima sa bagyo gikan sa Eastern Visayas. Leslie Caminada Vestil, Sugin Nimi. Usa sa nakitang problema sa pagtukod sa Mountain City mao ang baho nga nagikan sa dumping site sa Subo. Sa higayon nga mopabor ang hangin, umuulan sa mong dapit, manimaho ang basura gikan sa Inayawan dump site. Gani ang Department of Public Works and Highways nga ana ang mag-opisina duol sa tukuran sa Tent City may kumpirmar nga manimaho ang lugar. Kaming katong sa una nga wa pa na siya i-close as dumping site. Baho gid kayo, no? Pero karon nga gihundan na siya manimaho pero dili gyud grabe, no? Usually kanang mag-uwan o kanang mag-uwan. Pero para sa amo parang kanang tolerable. Unlike before, no? Kuan pa na siya dumping site. Nalipay kami nga gihundan na siya nga kuan. Gikabalakan karon ang baho nining mga nagtipunog nga basura nga mo'y posible unyang hinungdan nga magkasakit ang mga evacuees nga mopuyo sa Tent City. Matod sa Red Cross nga ila pang sabutan kung unsay ilang buhaton human nasayran nga adunay baho sa lugar. Giingong karon lang sila nasayod nga baho ang dapit. Apan matod ni Cebu City SRP consultant Roberto Varquez nga tolerable ang baho sa basura. Still monitoring tungod lagi ani pag-set up din sa atong family rebuilding center. We're monitoring unsa ang status as far as ang baho is concerned from the landfill.
so far sa amo ko nag-uwan the other day unya gi-monitor na mo for the next 24 hours. Minimal gud kayo ang baho. Mato ni Varquez, magkigtagbo usab sila sa Red Cross nga mao'y nagpaluyo sa pagtukod sa temporaryong evacuation center sa SRP. Gilauman nga karong Lunes, aduna nay mobarog nga mga tent. Leslie Caminado Vistil, News 5. Ang mga kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Nobyembre 27 tuig 2013, 28 ka adlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Action!